Asa gini dapita yang? Sagbayan. Singalan. Sagbayan. Singalan resort. Singalan sa resort. Captain Street. Captain's Peak daw kuno ni. Entrance te? Na entrance 70? Tag 35 ang usa. Okay. Man may mabayad te. Tagay mahal. 70 bali tag 35 ang isa di ay. Ikaw may tag-iya ni te? Lahat ang Sagbayantik ma'am, pero ang Sagbayantik mura Saturday, Sunday pa sila. Balik normal na ba? Ren! Ang Sagbayantik balik normal na sila kada adlaw? Oo, ma'am, dosa ka sila na. Asa ninyo, ma'am? Manisay view sa Captain's Peak Resort. Nadayan gyud imong pangandoy. Diri ba day po si Ma'am Florami Burato? Selfie pa more. Ready, 1, 2. Mo na imong pinaka-smile? Tara mag-smile ma. Okay. Saka pag kuno mi. Kini pagkasaka pa ingon nang gini-speak. Pik na gyud. Mura pud siya og kuan. Mura siya Chocolate Hills tino. Na pud siya mga kuan. Kauban naman na siya sa Chocolate Hills. Kaning dire? Kani siya nga mga hills. Apil na siya sa Chocolate Hills. Kani siya? Makita na siya dito ang tumoy. Pero bago pa ni Tino. Bago pa ni Gama Tino. 2018. Kinsa tagiya ni te? Si Edgar Buton. Kapitan sa barko. Kapitan sa barko siya. Yan, nakapalit siya. 6 hectares. Edgar Buton ang tagiya. Uy, gamay taytayan diri oh. Taytayan. Unsay na diri te? Unsay na diha? Unsay man na siya paabangan? Paabangan. Pila pang abang diha? Oh? Airlaps, lapos-lapos ang air. Pila. Makuan po na siya. Pwede tanahon. Sirado. Uy, kuyawa niyo. Kakabli ni siya. Balod-balod man, murong gitag naas ko ana ni. So dili siya pwede sa mga bata, no? Kuyaw-kuyaw lang siya. Nang lang siya alalay. Okay, mao ni si kwarto. Pila nga abang ani te? Pila abang ani? 800.
800 ay pero nakalak man siya. Di na to malili. Oh. Napunta sa heart. Captain's Peak na gini siya. Ay, picture ko ari oy dara o. Oh, hindi kayo man din ni dire eh. Ipingita gini mo butterfly ha. Sinindot gid siya kay view dire kay mura gid siya kuan po. Jubilee Hills. Adto Miss Butterfly. Ito na sis Butterfly ning plaster na. Selfie pa more. Oh, selfie pa more. Oh, selfie pa more. Picture ko pa ka na makita ang full nga kuan pa. May sa swing. Swing ko no. Swing. Muduyan siya, muduyan. Akong tabiugon. Ay mahal, ayaw mahal. Dili lagi dili. Swing gid siya kay hanginon man. No, mahal no. Balik mi dito, Spikas. Sa ka tree house? Ay da kong sinilas. Boy Paris. Sige brand ani. Bayanas ba kani o? Islander. Kana dia yo? Randa kong flower. Sus naman din ni kuan dire. Si Matching. Si Pagong lang wala. O glass na ang amuang adtuan. Ang I love buhol daw kuno. Na adiri ang usa ka pares nga sinilas. Tuara, layo agi lagputan. Ara di ay. Kana rambutan gina. Bi kuman og walay pares. Mo ni si pares sa sinilas dato dayte? Unsa may brand ane? Kitaan ra gyud ay. Abayana. Te unsa man hanggang undi ate kana? Hanging bread. Ready naman kaayo mo sa kuan kay inyo naman gihinluag maayo. Sige, ready 1 2. Lain na pod. Ready 1 2. Lain na pod. Kinulit pa ning tarsier dayo. Buhol na siya. Som na libgos na uhong. Uhong din na. Nya na may tiger po do. Som ni. Lion di ay.
Sag, dahil ni, kinanglan ni itlogan. Masakay. Pwede masakay, te. Masakay? Ang kabilya din ni mahal. Sag, manggyo dahil ni. Biglat mo ng biti agad. Uy. Ah, mga magnagilumluman sa salag. Salag din siya. Salag mo ni kuan, tukmo. Tukmo og punay. Punay tukmod. Hindot kisa pagka-landscape. Mutapot din na siya sa kahoy. Hindot no. Okay. Pababa na ta. Tora ang barko gipintalan pa, di pa mo biyahe. Di pa pwede. Di pa pwede mo biyahe, gipintalan pa. Ang sisingis nila diri. Every flower blooms in its own time. Balikan kay mga bulak. Na siya hanging bridge daw na siya, connect na siya pa ingon adto pikas na hanging bridge. Ay mo na nila pon. Buhaya man po din yung style ng ilahang ko ano. Nagkaon og isda ba ni? Naog na ta. Landong po siya kadang lubi. Hay, ito yung tarsir dito mahalo. Tarsir. Mas na mo di tarsir di. Wa mo makit ini tarsira ganina. Ay, doon. Tarsir. Okay. Okay. Unsa po na siya? Butiki. Butiki na siya. Takon butiki ya eh. Lizard. Ha? Lizard. Ah, lizard. Di na siya butiki. Lizard din na siya. Di day kuno na siya butiki oy. Correction lang. Ano ba o Manubila. no Christmas no entry, syempre. Oh, open close nila 8 AM to 5 PM. Mo ni si Montagia. Na po sila horse ride oh. 50 pesos. Na sila horse ride dire. Horse riding. Wala pa. Wala pa na siya. Pero hapit na na. Okay. Tapos sila parking area dire lapad kayo.